Nakasinati og kusog nga ulan ug hangin ang Davao City kagabi. Samtang pipila ka mga dalan ang dili maagian tungod sa mga nangatumba nga kahoy ug poste. Ani ang report ni Kent Abrigana. Sunog ang billboard dere sa may bahada. Sa video nga kuha ni Arnold Dagundong, makita nga nagkalayo ang usa ka kable sa kuryente sa may JP Laurel Avenue sa bahada 19B, Davao City kagabi. Matod sa otoridad, kini human gilupad sa kusog nga hangin ang usa ka billboard nga mao'y nasangit sa high tension wire. Samtang sa video sa usa ka residente sa Shrine Hills sa Matina sa Davao City, halos dili na maklaro ang dalan tungod sa kusog nga bunok sa ulan kagabi. Sa kuha ni Yanyu, makita usab ang usa ka dakong kahoy ug poste nga natumba sa dalan sa Shrine Hills. Pagkahuman sa ulan, nagpahigayon og clearing operation ang mga personahe sa CDRMO apan palisuray. Tungod sa kusog nga ulan, inubanan sa kusog nga hangin nga nasanatian kagabi. Natumba ang usa ka poste sa telco company dinhi sa Shrine Hills sa Matina Crossing sa Davao City. Busa ang mga motorista, lisod nga makaagi. Ang medical personnel nga si Jessie nga gikan pa sa iyang gitrabahuan, nibaktas na lang padulong sa ilang balay tungod sa nagababag nga poste sa dalan. Ako sa kainan sa baba, wala ko ibalik pag ko balik sa man. Hasol kayo sir, ang unta. Punta ko haon unta di ba kay gabi ba mong guni? Sumala sa CDRMO, 5 ka barangay ang natala nga duri nga tumba nga kahoy. Samtang 3 ka barangay ang gibaha atol sa kusog nga ulan. Hinuon walay na angol sa hitabo. Halos within the Central District sa Davao City ang nakasinati gahapon og kining mga kusog nga mga pag-ulan. Ay napoy na report dito sa Matina Pangi nga diri dapit sa may dool sa may Orange Grove. And napoy banda diri sa reported sa may bandang Talomo, no, nga mga fallen trees. Matod sa Pag-asa, ang mga pag-ulan kagabi resulta sa localized thunderstorms nga nasanatian sa dakbayan. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako, si Kent Abrigana para sa One Mindanao.